Kon wala ang pagsaylo, ang gitakdang paagi sa pagsimba, aduna pa bay laing paagi aron kita makadawat sa saad sa kapasayloan. Wala gayod. Mao nga, si Jesus mismo ni anhi ni ining kalibutana sa unod aron tukoron ang balaang regulasyon sa pagsimba, ang pagsaylo sa bag-ong kasabotan. Gitawag nato kini sa mga ngalan sama sa tulomanon, sugo ug balaod. Busa, unsay giingon ni Jesus bahin sa pagsaulog sa pagsaylo? Magpadayon kita sa pagpamalandong sa Luke chapter 22 kay kini adunay mahinungdanong mensahe. Luke chapter 22 verse 7. Ug miabot ang adlaw sa kasawlogan sa pan, nga walay patubo nga maoy ting-ihaw sa mga nating karnero, nga maoy kanon sa panihapon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Giingnan ni Jesus si Pedro ug si Juan, lakaw kamo ug hikaya ninyo ang atong panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Si Jesus nagsugo sa iyang mga tinun-an, si Pedro ug Juan, nga mag-andam alang sa pagsaylo. Nganuman, tungod kay siya si Melkisedek ug siya ang Dios. Tungod kay gipropesiya nga si Jesus, usa ka pangulong pari sa laray ni Melkisedek. Ang halad wala gibuhat pinaagi sa dugo sa karnero o kanding. Unya, unsay angay gamito na lang ni ini? Sama nga si Melkisedek nagdalagpan og bino, siya nagdalagpan og bino ug naghatag sa kasaulogan sa kinabuhing dayon sa tanang katawhan. Apan, kung dili kita makigambit niining pagsimba sa kinabuhing dayon nga gihatag sa Dios kanato, dili gayud kita makadawat sa kinabuhing dayon ug sa kapasayloan sa mga sala. Maong nga si Jesus miingon, dako kaayo ang akong tinguha sa pagkaon niining panihapon sa pagsaylo. Kon kini dili mahinungdanong buhat, igo lang pagkaon og piraso sa pan ug pag-inom og kupa sa bino. Walay rason nga siya mo tinguha niini pagayo. Ang Dios ni anhi sa kalibotan aron hatagan kitag kaluwasan, naghago pag-ayo alang sa katawhan, bisan pa siya miatubang sa tanang matang sa pagbiyay-biyay, pagtamay ug pag-abuso. Kon kini walay kalabotan sa atong kaluwasan, nganong gibuhat niya kini. Dili ba tinuod ang pagsaylo aduna gayoy gitakdang panahon? Sa Leviticus chapter 23 verse 4, klaro nga gipahibalo ang petsa. Ang ika-14 nga adlaw sa unang bulan mao ang kasawlogan sa pagsaylo. Magpadayon kita sa verse 14. Sa pag-abot sa takna sa panihapon, mitambong si Jesus sa kananan uban sa mga apostoles. Ug miingon siya kanila, dako kaayo ang akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo niining panihapon sa kasawlogan sa pagsaylo. Sa dili pa ako magantos. Nganong nagtinguha siya kaayo sa pagkaon sa pagsaylo? Kay si Jesus mao si Melkisedek. Kinahanglan niyang tudluan ang katawhan ug ipakita ang paagi sa pagsimba gamit ang pan ug bino. Ang Dios dili kinahanglang magpabunyag. Dili ba tinuod, apan, ang Dios midawat og bunyag nga alang unta sa mga makasasala. Nganong iya man tong gibuhat aron magpakitag panigingnan kanato. Kining tanang mga tulumanon ug balaod dili alang sa Dios. Ang Dios nagtukod kanila, nagsugo kanato sa pagtuman, ug nagtudlo kanato unsaon sila pagtuman. Ang Dios ang nagahatag sa balaod. Gitukod niya ning dalan alang kanato aron kita makadawat sa kapasayloan sa mga sala ug makasulod sa gingharian sa langit. Dili alang sa iyang kaugalingong kaayuhan nga iyang gitukod ang pagsaylo ug ang adlaw nga igpapahulay. Dili ba kamo mo yon? Unya, sa mga si Melkisedek nagdalagpan ug bino isip halad, karon atong susihon ang panghitabo diin si Hesukristo. Kinsa mao ang realidad ni Melkisedek, naghatag sa mga panalangin sa kinabuhing dayon ug sa kapasayloan sa mga sala sa katawhan pinaagi, sa pan ug bino sa pagsaylo. Tanawon nato ang verse 19. Gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila na nga nag-ingon, mao kini ang unsa kini akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Dili lang kini usa ka piraso sa pan. Gipamatudan niya ang pasabot niining pan nga nag-ingon, akong lawas. Buhatan ninyo kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya, gikuha niya ang kupa sa bino sa pagsaylo ug miingon, kining kupa mao, unsa kining kupa? Ang bag-ong kasabotan sa Dios, tiniman-an sa akong dugo nga giula, alang kakinsa niya kini giula, alang kaninyo. Ni anhi,
siya sa kalibotan isip Melkisedek ug nagpukaw kanato sa sistema sa kamatuoran nga mao ang mga tulumanon ug balaod sa Dios nga naghatag og kapasayloan sa sala ug kinabuhing dayon pinaagi sa panugbino. Busa, kinahanglang mahimo kitang katawhan sa Dios nga nagkinabuhi sumala ni ining mga tulumanon ug balaod dili iba. Sa dihang gipahibalo ni Jesus kining kamatuoran, siya miingon, kini mao ang bag-ong kasabotan. Sa ato pa, kini usa ka bagong saad. Kon ang pagsaylo, ang balaod ni Melkisedek, wala milungtad. Ang katawhan karon dili unta makalaom sa kapasayloan sa mga sala. Kinabuhing dayon, gingharian sa langit o kaluwasan. Busa, ang pagsaylo nga atong gisaulog mao, ang pagsaylo diin ang kinabuhing dayon gisaad o gigarantiyahan usab